Hello mga ka-friends, mga kapamilya, mga kaparentihan nato diha. Welcome back sa atong channel guys. Na ana pud ni siya magsamok-samok sa inyong atubangan. Para gud ni pangutan o magunsa na pud ni. Pards, unsa na pud ka diha ah? Panit mo? Sana pud ato ma pandira, panit ka sa Karlang. Tingnan nato ni good ba ni? Tingnan nato ni. Wato ni. Good ba ni? Ah, magbudbud ka Karlang. Ah, mo na na. Ngayon, karon panit na ko. Nag-eksperimento na pud ka. Ano ya? O guys, mag-eksperimento na pud siya Karlang daw guys. Himuon daw niya budbud. Stay tuned mo kay para makabalo mo sa gamaaning good na Karlang. Sa ito yung channel, Jimmy Tagabukin. Subscribe. A few moments later. Gusto naman po din sa diri ah. Gusto ka ba, Pards? Banggod na po. Karlang mo. Sige, pagbanggod sa diha. Sulay gani. Grabe yan. Kasi yung kinabuhi niya. Uy, nanghid na ka diha pag Nangit ako eh. na guys, so kuha nagdahon sa saging. Oh no! Kagod. Kagod na pod. Kagod. Grabe kanina nagbanggod. Wala na lang. Good yan eh. Karon na pod. Kagod na pod. Grabe na ba oh. Sula de. Nakawan pag-down sabi. Kagod pa more. Sige, pagkagod sa dari. Ora bahala de, bahala ka. Ako na lang po ang kuwan. Tubig. Sana na Pards. Kinana mo na na imuhang kuan. Mga ingredients. Budbud nga Karlang. Mo na na ang kinagod nga Karlang. Binanggod. Binanggod na na siya. Lubi, kapanggata. Ah, lubi oh. Sukar. Sukar, Nangka. Matabutan ko nangka sa nangka. mga Oo. Specialty na. Kanaan sa man eh. Ah, mo na ning down sa saging. saging. Ginsa na siya gi. Ginsa nimo? Gi? Ilapuan. Bilapuan. Ah, okay. Vanilla. Vanilla. Mix na namin. Gabi na ba? Nara guys, so gusto sa iyahang kuan. Budbud nga Karlang. Budbud. Budbud oh. Budbud oh. Budbud ah! Budbud! I-mix na dayon na nimo. Mix, mix, mix. 5 minutes later. Ginagawa mo.
ko na. Onions. Okay. Lag. Hindi ko alam mo. Lame kayo! Okay kayo! Bangog. Bangog. Lahat ba? Ito na. Wala pa. Mana na siya? Ito na. Sige, kaon pa na. Charot na anayahang. Sana all! Be, ako daw, be. Kulang pa. Ah, Mana na ang luto na